Ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kadinyo. Manaa sa kanimo. Padayon natong yampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ilabi na gyud dinhi sa atong nasod. Masulbad unta ni mga kagubot o gubat nga nahitabo karon ug nagpadayon pa. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi aning pagpamalit sa atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kaluwasan sa lawas ug sa kalag. Atong ipasidunggan karon ang mahal nga Birhen Maria nining adlaw nga Sabado. Uban sa mahal nga Birhen, atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, Ginoo, nangamuyo kami nga kanunay unta kaming katabangan sa tinamod nga pangamuyo ni Maria Santissima nga Birhen sa kanunay. Luwas sa usab kami sa tanang katalagman aron makadangat kami sa kalipay sa imong kalinaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang pasahon sa mga hari. Busa mibiya si Elias gikan dito ug nakaplagan niya si Eliseo, ang anak ni Safat, nga nagdaro ginamit ang napulog duha ka baka ug diha siya sa ikanapulog duha. Miagi si Elias kaniya ug gisulob ni Elias ngadto kang Eliseo ang iyang kupo. Gibiyaan niya ang mga baka ug migukod siya kang Elias ug miingon, "Pahalo ka una ako sa akong amahan ug sa akong inahan, ug unya mosunod ako kanimo." Ug si Elias miingon kang Eliseo, "Lakaw kay wala ko ikaw didi." Ug mibalik siya ug gikuha niya ang mga baka ug giihaw ug giluto niya kini ug mao'y iyang gisugnod ang mga yugo ug iya kining gipakaon sa katawhan. Unya misunod siya kang Elias, ingon nga iyang katabang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Bantayi ako, Diyos, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang bahin ug akong kupa.
Ikaw mawang naglikpon sa akong palad. Ikaw ang akong kabilin, o Ginoo. Daygon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa kagabion, nagpahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kung ana siya sa kung tuong kamot, wala ko'y kabalakan. Ikaw ang akong kabilin, o Ginoo. Busang akong kasing-kasing nalipay, ug ang akong kalag nagsadya. Ang ako sab nga lawas nagpabilin, diha sa pagsalig. Kay dili nimo biyaan ang akong kalag, dito sa kahiladman. Ni itugot mo nga ang imong tubutang alagad madunot. Ikaw ang akong kabilin, o Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana ang usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog usab kamo nga giingnan ang atong katigulangan kaniadto. Ayaw pakyasa ang imong panaad, kundili tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw gayod panumpa kung ikaw manaad. Ayaw panumpa sa langit, kay ang langit mauman ang trono sa Dios. Ni sa yuta, kay ang yuta mao ang iyang tumbanan. Ni sa Jerusalem, kay kini mao ang siyudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ingna lamang oo o dili, kay kun may mukapin paniini kana gikan na sayawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Kasagaran gid nato duna gid tay paningkamot nga mutuo ang tao sa atong gisulti. Munang butangan nato og panumpa or swear. Munang dunay kanta nga I swear. Nya napanay aksyon-aksyon kanang ana-ana sa kamot
Ana pas liog. Oh, no lagi na patay ba ko. Ana. Mo na siya pagpaningkamot ba nga mutuo gyud nato ang atong gisultihan. Ang gusto di ni Kristo nga dili gid ta mupakapin og pulong inig tubag nato og oo o dili or yes or no. Inig ingon sa imong silingan mobayad ka sa imong utang ug di ka kabayad anang tapusas buwan unsa may imong itubag. Inang dili. Ayaw na paingon, di ko kabayad ka tapos ba, pero inikapit sa 15, ako dyan kang bayaran. Tinuod yun na. Murabag imo siyang i-assure ba? Ayaw, na lang, di ko kabayad. Niya makabayad sa kain na, makabayad ko. Mura na siya kutob. Niya, kung ato ng buhaton, nga inigingon na tong yes, ato yung sundon, ang Ginoo mo'y atong gisunod. Pero kung pakapinan pa na natong laing mga pulong, ang yawa na atong gisunod. Nang litan, pangutanon ta mo, mupalit mo slot karong si manaha, kusga. Kusga bagtubag. Nato na ingon ako sa pader, ako sa paminahon ha kay basin pag makapalit ko karong si manaha sayawa na abang tubaga ba na lang kong yes or no ni atong kusgon mupalit mo slot karong si manaha duha ra man kabuk niyong yes pero sagdi lang kay yes nya kana sa kunong di ka motingog ug pangutan-on ka sayawa gyapon na siya. Kay dili man na siya yes, di sa na siya no. Matod pa ni Jesus, yes or no gyud kay do na gani laing pulong ana or wa gyud pulong, iya gyapon na siya. Wa di man pwede nga silence means no or silence means yes. Nga akong usbog pangutana, sampol-sampol ani nga to. Mopalit mo slot karong si manaha. Ay lang mo kauwaw gingong no god pastilan gid ninyo. Bitaw. Parihara sa guna sa kanang inigkasal ba moingon man dayon na ang pare dawaton sana ang unang pangutana na mianhi ba ikaw sa imong kabubutongon aron sa pagbugkos kanunay sa imong kaugalingon diha sa paghigugma o pag-alagad sa imong bana or asawa unsa may inyong itubag? Oo, padre. Nya sa in English, did you come here of your own free will to bind yourself forever in the love and service of your wife or husband? Yes, Father. Di yun na nimo pakapinan. Siguro ko pader, kay waman dyan ko pugsa, mature na biya ko pader. Dili ka pwede anak, di ka mo istorya. Nya inigingos pare, imo ba ni siyang dawaton? Isip imong bana, sumala sa lagda sa atong inahan Santa Iglesia, kung sa imong itubag. Dawaton. Di na ka maingon nga, maningkamot ko, Padre. Ako ginang paningkamutan. Bisag unsa pa yung hitabo, Padre, maningkamot yun ko. Dili pwede nang maningkamot. Kaya dili na siya yes, di sad na siya no. Muna, sa atong simbahan, wa gid na siyang divorce. Nganong wa man ang divorce? Kay ang divorce, ang imong yes sa una, himuon imong no karon. Imong giusab ba? Yes na sa una, himuon imong no. Di ba? Ingkaw diya pader, purti naman among lisura sa among relasyon, wa naman ni klaro among relasyon, ni offer ang simbahan. Kung doon na dyan kay kapasikaran nga ang imong kaminyoon dunay babag or invalid to pagkasal ninyo, file mo-file ka og declaration of nullity. Gi-offer mo na sa simbahan. Mo na among trabaho ng mga canon lawyers. Sige, i-offer dito. Harog matagaan ka ana,
Pwede na ka magminyo og lain, pero ayaw dubliha. Wa pa mahumantong imong declaration of nullity or wa kay declaration of nullity, ayaw pagminyo. Nga naman, di man pwedeng duhaon ang imong yes. Yes ka aning lakiha, nya yes ka aning lakiha, or yes ka aning babayhana, yes ka aning babayhana. Pwede din na. Nga dili, magpa-convert na lang taglaing relihiyon. Kana bang pwede ang tagupat kabuk asawa. Mo na ang uban mo biya sa pagkakatoliko, pero maayo din na. Ambot lang. Pero ang gustos Ginoo, stick to your answer. Kinsa dinhi ang mustik yun sa iyang answer sa kaminyoon nga yes or no. Tasa ngamot. Nang di gyud ba mo usab-usab? Maayo. Daghan ang uban, wa mo pataas kamot. Kanus amo na siya mausab ang atong yes or no. Kon imo na tong biyaan ang gisulting nimo nga sa kasakit o sa kalipay. Kana bang masuko na kag dunay kasakit, magyaw-yaw na kag naay kasakit, imo nang giusab ang imong yes. Pero dili pa na siya final, partial nga pag-usab, kana magyaw-yaw. Sa sigig yung yaw-yaw, magkaaway na, dunay possibility nga matotally gyud mausab ang imong yes, kanang magbuwag na. Mao na siya. So ayaw gyud og yaw-yaw. Inig kasakitan na gani ka, unsa may imong isulti? Sa kasakit, unsa tong usa? Og sa kalipay. Ana. Niya karon kay ang imong bana kay musuyop man, manugal pa gyud, kawaton pa gyud inyong kwarta, isuyop, isugal, ipamaligi apang inyong butang. Unsa man magyaw-yaw ka dili? Isip asawa. Ayaw gyud yaw-yaw. Unsa may imong isulti? Sa kahamugaway o sa kapitos, or for richer or for poorer. Di apel ka po na diha. Kay mao man to imong gisulti dito simbahan. Nya karon kay kulataho naman ka, mga lagom naman imong naong, di naman kahapit kabangon ikaugma kay imong gusok mura magnabawog. Unsa man na? In sickness and in health. Di ba? Katong atimanon kahapon-hapon kanyag maayo, healthy jud kay kaato. Karon kay kulataho naman ka sickness. Ana. Yang imo sang bana kay nangulata man sa nimo, di naman kaila nimo. Unsa may tawag na? Sickness. Kanang tao bitang di na kaila, unsa man nang sakita? Kana bang malimot ka, di nakakaila ba? Alzheimer's, unsa na? Or unsa tawag na? Alzheimer's o kanang kuan, amnesia. Mao na siya. Kanang di nakakainom magkinsa ka, ana. Na amnesia nang imong bana, mo nang wa nakaila nimo. Mo nang moingon ra gyud ka in sickness and in health. Nya moingon din imong mga ginikanan, nganong lago man kay na imong naong dahil sa nasakit ang akong bana. Diyan sa may sakit sa imong bana, nga himsog mo kayo naglawas, amnesia. Sa una, sigihan ko niyag kiss, karon sigihan ako niyag kulata, na amnesia na. Di ba? Yang ano, wala naman na maulis inyo, tuwa naman na silingan. Amnesia, gyapon, wala nakadumdum og balay. Nya, gatuo siya, katong diha silingan, ako to. Sige na lang, kay ako nang dawaton, kay sa umang yun, nasakit man. Di ba? Ako sa panaad kay in sickness and in health man. Nya ikaw galisod ba kaglakaw sa in sickness pod. Ana. Di ba? Nya unsa may isultis Ginoo nimo ana? Mudayeg siya nimo o musaway? Ang Ginoo mudayeg. Pero ang imong silingan unsa may isulti og ang imong mga parente? Buang ka. Buang ka. Pero mao ginay kamatuoran.
Tanawa sa atong unang pagbasa, si Eliseo katong gidihugan ni Propeta Elias nga mo iyang successor. Tanawa sa iyang gibuhat ha. Ang iyang napulog duha. Ang 12 niya ka baka nga iyang gigamit pag daro sa iyang panginabuhi. Iyang giihaw ang tanan. Niya ang iyang mga yugo ug ang daro iyang gisugnod aron pagluto sa 12 ka bukbaka. Niya ang karne nga naluto iyang gihatag sa mga katawhan, gipakaon niya. Unsa man ang buhata kun ang imong silingan tan-aw nimo ang iyang gibuhi nga iro or iring giihaw niya tanan. Unsa imong tawag niya? Orang iyang mga baboy iyang gipang-ihaw, igbabaligya ra ba unta to, giihaw niya tanan, nya iyang panghatag sa silingan. Unsa imong tawag ana niya? Nabuang. Unsa may nahuna-huna? Unsa nasud sa nahuna? Nga kanang daro panginabuhi man gisugnod pag yung daro nabuang na oy. Insa nga naman musunod anang estranyo kanang ginganlag Elias. Musunod siya nabuang na oy. Nabuang. Mao na siya ang musunod tas Ginoo nganlan tagbuang sa kalibutan. Ako pagbiya na ko sa akong trabaho, ni-resign ko, officer na rabat ako dito, unya buwag sa ko sa akong uyab kay magminyo, doon nagipipilang ngayon, sakto pakas panguna-huna dong, wa ka mabuang, gikan kas imong pagkalisod sa una, mangarga, mamutos, mangga, sige gunaan ng uma, karon officer na ka anang dako kay bangko kanang landbang, nya mubiya ka, wa ka mabuang, nya musod ka ng seminaryo, way siguro, ana. Na mo'y sweldo de inigsoon nako, waoy. Oh, nabuang naman tingali ka. Nya imo pag ginambuwagan imong uyab nga kagwapa ana, kaswerte nimo nga kay uyab ingon ana, buutan pa kayo. Asam ka kitag babae nga ingon ana, nabuang na tingali ka. Ana. Sunod lang jud ko sa Ginoo, murag buang. Biyaan pa nako akong pamilya nga si Papa paralyzed. Akong maguwang Pedro paralyzed. Nya ako mo'y breadwinner. Akong gibiyaan. Aparte yung buanga. Ingon gus Papa, anhing Papa nako, unsa na malay, kinsa na malay mo pakaon na mo ani nga naa mamigasalig nimo. Ako din gingnas Papa, ingon man Ginoo pa nga siya ray mag-igo. God will provide. Ingon sa Papa, imo man ka ng desisyon nga nung mo question maminimo ana. Ana. Pero tanawon ko sa ako mga silingan, uban nabuang na ni siyano eh. Nakaroon, napari man gyud ko. Unsa may tan-aw ninyo ron ani pagkapari na ko ron? Nabuang o wa? Buang yapon. Ano man? Amot lang. Nagpakabuang para sa pagpamaligyang slat. Di ay ang atong pagsunod sa Ginoo mga igsoon mo na gitawag og wisdom, to know the will of God. Ang gigamit sa tao sa kalibutan normally is knowledge. Ang knowledge dili makakita unsay tuas unahan. Muna ang wisdom makakita magtuas unahan, ang imo sang aksyon karon muigo sa imong nakita didtos unahan. Unya kay di man na maapsan sa knowledge, moingon dayong knowledge nabuang. Panalitan, nagpuyo-puyo ka, wa kay kasal sa simbahan, civilly married ra ka, knowledge imong hisgutan, secured na ka na. Kay kung say mahitabo sa imong bana, makaklaim, makakaimom ng bana, or kung say mahitabo sa imong asawa, na sa mga dawatonon, makaklaim ang kaligally, secured na ka, knowledge na. Pero ang wisdom nagsulti, sala na, kay wahay sakramento sa simbahan, sala, makapaimpirno na, inigkamatay nimo, maimpirno ka. That is wisdom, to know what is the will of God.
Nya unsa may imong buhaton karon? Pwede nimong ingnon ang imong bana o ang imong asawa, wa pa man tay kasal dong, kay minyo man ka, nya wala pa man sad mo ma-annulled atong inyong, wa man mo ka declaration of nullity atong imong church marriage, unsa ka magbuwag lang sa tagpuyo. Haron dili na ta makasa, nya inigbuwag na tog puyo, mo desisyon ta karon, total nakapanganak naman gid ta. Igo na nang salaa. Magbuwag tag puyo, di na ta magdog. Nya mangumpisal ta, nya mo desisyon ta nga uyab na lang ta, nya ato ning i-work out ang atong ganing marriage, imong i-work out ang imong annulment. Kay ako libre man ko, pwede man ko magminyo nimo, ikaw may dunay kaminyoon sa una, hala i-work out sa nang imong kaminyoon, antuson tani, tabangan na to gasto, pero di na ta magdog, di na ta magtipon og balay. Sakto na dili? Sakto. Wala, limpyo na mo. Pero tanawon mo sa inyong silingan, nangayabag, nabuang naman tingali ning duha. Ano man wa naman ni magtipon og puyo. Nangabuang. Pero ang imo dayong gisunod ang wisdom, nga kung mamatay ta anytime, dili makaluwas ang civil marriage. Nga kung mamatay ta anytime, dili makaluwas ang atong kwarta, bisag unsa pa ni kadaghan. Dili makaluwas ang atong panagtipon aning dako kaing balay nga nindot kay tag higdaanan, nindot kay tag sakyanan, di ni makaluwas ini kamatay nato. That is wisdom, and God wants us to practice wisdom. Munang gitagaan ta niya anang maong gift of the Holy Spirit, wisdom. Ayaw pagsige gamit anang knowledge. Knowledge is useful, pero we need wisdom to know what will happen after here. Only wisdom can tell us what to do. Mao na ang mga santos nato, nganlan sa ni silag buang. Si Jesus ginganlan sa buang, ginganlan pagyawa. Gani gipatay siya kay nabuang. Sa ang mahal nga Birhen Maria, wa lang ta kasulti dinhi, pero way record sa Bible, pero ginganlan sa tug buang. Tungod sa iyang wa gid siya gibuhat aron pagdipinsa sa iyang anak. Mura siya inahan nga way buot, buang, wa gid gibuhat. Ano? Kay naghilak raman siya. Kamo mga inahan dinhi, inyong anak kula taho siya silingan, wala damag dayon. Knowledge may gibuhat. Kiha dayon, knowledge man. Nya ato din ang daygon, kanay inahan, ipaglalaban gid ang anak. Pero ari ka magtan-aw ni Maria, igo rang nihila, wa gyud gibuhat, buang ng inahan. Di ba? Pero ang wisdom des Ginoo, ayaw gyud pakasala. Ayaw gyud pakasala. Gamay lang nimong sulti nga dautan, makasa na ka sa hunahuna, pulong og buhat. Mo gilikayan to ni Maria, pero mura siya buang tan-aon, pero sa matas Ginoo, he is a woman of wisdom. Munang gitawag si Mama Mary og seat of wisdom. Manindog na tayo. Mga igsoon, ato karong ipadangat ngadto sa atong langitnong Amahan ang ato mga pangamuyo. Sayod kita sa iyang dakong gugma alang kanato. Muingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga nangalagad sa simbahan, upadayag sa ilang kamaunungon ug sa ilang panaa diha sa balaan nilang mga katungdanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga isip katilingban, himuon natong sukaranan sa atong pagpuyo, ang gugma ug ang kaluoy ni Jesus, inay ang pagpakaaron ingnon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sa kaugalingon natong pagpuyo, magmatinud-anon kita ug magmatinumanon sa kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug ang mga nagmasulubon, makasinati sa gugma ug sa kaluoy ni Jesus, diha sa mga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa tumagi plano ug ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, makasinati sa walay katapusang kalipay, dito sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Amahan, tabangi kami sa among mga panginahanglan, sayod kami nga ikaw ang tuburan sa tanan. Dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, pimaan sa mungkupa, sa kupaw sa tusay. Kining manok, kining inom, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bukas among pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit kong amahan. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magasangyaw kanimo diha sa ulog pagpasidungog sa bulahang Maria kanunayng Berhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkaberhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo,
Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamo ganasa mga langit, pagdaigod ng imong ngalan, uwabot ka namo ang imong gingharian, patuman ng imong pagod, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagal lang, ihatag ka namo karon adlaw. Kung pasaylo
ka namo, dili mo kami inubian sa pagsulat. Inunuan, luwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay luman ang gingharian hanggang dugang himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaasab kani. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluii kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako amay ng kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulan ka sa mga babae nga tanan, bulan ang buwan sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, tiyapo mo kami, mga makasasama.
magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasang atong nadawat karon, mao ang Dios non nga kaalam, divine wisdom. Nya magamit kay ni nato aron atong matan-aw daan unsay mahitabo inig kamatay nato. Nya ato nang sundon aron dili ta masipyat sa ato mga decisions dinhis kinabuhi. Salamat sa nagsigi og palit sa atong mga slots. Wala pa lang nato ron ma-update, ay wala pa ka-prepare ang atong kuan in charge, ug matingali aton lang tingbon og update. Padayon lang tagpalit sa atong mga slots, labi na gyud kining atong SBF DAG nga tag 500 pesos per slot, na asad ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos per challenge. Nya ang ato sang MMHD para sa atong Kapilinya de Fatima tag 1,000 pesos per slot atong padayonon pagpalit. Nya ako sa nanggi butangan og challenge, ako mang 20th anniversary sa pagkapari karong 22 June 22, naatay 20 slot challenge nga tag 20,000 per challenge para na ni Mama Mary. Depende lang sa mupa-challenge. Pasabot atong tagaan og extra love si Mama Mary, kay siya man siya naghatag nato og supernatural love nga nagresulta sa atong salvation. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maria, babay sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesucristo, nausabi tuon sa